Sa hinay-hinay, mibalik ang akong feelings para ni Josh. The feelings I have for him sa time nga nag-aidos mi sa altar. Very consistent kaayo siya to win me back. Pero nahadlo ko. Dili pa ko andam musukan. If I ask him nga nung gibalik pa siya nako, ang iyaharang tubag, first of all says, dili ka panakitbutas. Oo, broken ko ato nga time, but I am not that stupid to marry any girl nga na-meet lang nako. I was an asshole nga nagpadala ko sa temptasyon. Nagsalig ko ses. Nagsalig ko nga dili ko nimo kaya nga biyaan. Naasa akong nahuna nga whatever ang akong buhaton, naa ka magpabilin kay love kaayo nimo ug dili nimo kaya nga biyaan ang mga bata. About ni Glitter, gusto lang ko closure atong unang kita namo. Pero nagpatintal ko. Huyang kaayo ko ses. Na-pressure kaayo ko ato. Wala na ko sa akong kaugalingon ug wala na gani ko kahuna-huna kung unsa ang pwede mahitabo. Pero ulahin na. Gibiyaan na gyud ko nimo. So I take Josh back. Nagbalik mi. But nagsakit na ko. Niadto mig Manila para sa second opinion and hopefully mahibalaan ang akong sakit. Na-confine ko sa hospital, bale isa ka bulan. Dagan kaayong test ang gibuhat sa ako ug pinakasakit ang i-test ang akong nerves. Makapangurog gidkus kasakit. Naa si Josh sa akong kiliran. Mabantayan pa nako usahay nga mulingi or mapiyong na lang siya kada i-test ko. Time to time gaatakihon ko. Magkarakaragid tawo na siya bisag gialimukawan pa. Maluoy na lang ko kay kulang-kulang ang iyang tulog pero naa may tigbantay nako. But most of the time, siya gyud ang mubantay nako. Gidungog sa Ginoo ang akong pag-ampo nga mahibal-an ang akong sakit. Na ako'y autoimmune disease. Atakihon ang akong kaugalingong lawas. Nag-start kong treatment ug daghang tambal ang ipainom nako pinaagi sa dextrose. Everyday monitor sa dugo ug sa isa ka adlaw katulupod ko kuan og dugo. Dito gid ko nibilib sa akong bana. Siya ang mag-alalay nako nga magbanyo. Maghugas nako, magtrapo ug mag-ilis. Isa ko kabulan sa ospital ug imagine, isapod ko kabulan nga walay ligo-ligo. Wala gid nako nakita sa iya nga mandiri siya. I-backhug pa ko ana sa banyo, dalakis sa liog nako nga ambot unsa nay baho. Kay daghan na siguro agit-it. Anak ko sa iyaha nga, sakit na kaayo. Dili na nako kaya. Pero mutubag na siya nako nga ses, kaya na nimo. Naara ko dire. And then moingon lang ko nga Josh, kung mawala ko ayaw baya pabayai atong mga anak ha. And then moingon ra siya nga, ses, ayaw pag inana. Mag-ampo ta nga maayo ka. Dayon giignan ako siya nga okay ra maminyo kaglain pero ayaw ibilin silang gab sa imong wife ha. And then he answered, naunsa naman ka. Dili ko magminyo kay ikaw ang akong asawa. Kita ang magkuyog. And then mutubag lang ko nga ingon man lagi ka sa una nga dili ko nimo love. And then, iyahang tubag, kapila naman ko og-explain and assess, diba? And then I answered him, bitaw Josh, feel na ako nga hapit na ko kwaon sa Ginoo. And then he answered,
Laban lang gyud ses. Lisod kaayo nga kami dako kaayog salig nga maayo ka. Unya ikaw gusto na nga mo give up. Naa pa mi si Gab ug Jenny. Naami nga nag-love nimo ug ayaw i-give up. Kaya na nimo. Human sa 1 week na treatment, medyo okay na ko. Mauto nga anak ko ya Josh nga muuli na mi kay ang mga bata sila ra didto. And then ang ingon si Josh nga dirira ko. Naaman si Jeje og si Mami sa balay. And then anak ko nga Josh, okay ra na ako nga imo kong biyaan og mangita kag lain. But ning tubag lang siya nga ayaw nagsigstorya ana good sis. Imong hunahunaon, maayo ka para muuli na ta. Usahay kabuangan ko niya. Mag-CR alalayan ko niya. Tuyuon niya glock ang door. Dayon kiss sa akong liog ug kuot sa akong chocolate heels. I-massage niya. Ana dayon siya sa ako nga naaba daw ko'y ma-feel. Dayon maingon ra ko nga padayon na daw. And then ana siya, basin kani ang makaayo nimo. Dayon mo tubag ra ko sa iyahag buangan nimo eh. Dili gid malikayan nga iritable ko. Madumduman dayon nako ang mga nahitabo sa past. Moana dayon ko niya, baliki na lang si Glitter Josh. Dayon mo ingon ra siya nga dili ko. Dirira ko. And then mo ingon ko nga, tan-awa ra gud ko. Wala kalud ina ko. And then ingon siya nga wala. Bisan pag tilaan ko na ang mga buling nimo. Makaingon gid ko grabe iyang pasensya na ako ato. Gumikan sa medications maong moody kaayo ko. Extreme ang emotions. Pero wala jud ko kadungog bisan isa lang kastorya niya. Nakauli mi sa balay nga okay na ko. Na totally okay kay kinahanglan nga mag-monitor gid ko og continue ko og take og meds. Ang resulta kay nitaba ko. Wala na ko'y desire sa lovemaking o dili na ko ma-arouse. Maong moingon na lang ko ni Josh nga biyain na lang ko. Pero moana araman pod siya nga naa na pod kaana. And then moingon ko nga dili na nako mahatag sa imuha ang imong needs. Maglisod na kog anak. And then ana siya nga ako lang go'y palami nimo. Sakto na si Gab og Jenny. Dayon mo ingon ko nga dili na ka malamian nako kay pangit na kaayo ko. And then motubag lang siya pinagara-gara nga sulayan nato karon ses. Basin maka 5 rounds ta. Ses, dili man na ang rason nga gipakaslan ti ka. Kaya kaayo nako bisag walay ingon ana. Ug motibagbagid ko dayon moingon siya nga ngano to nimo nabuhat sa una. And then moingon lang siya nga pahulay sa ses. I love you. Grabe ang akong mood swings ato. Thankful kaayo ko sa akong bana nga wala gid siya mo give up nako. Ang pasensya niya hilabihan gyud kataas. Karon mag 1 year na sukad nakauli mi gikan Manila. Maintain gyapon ang akong meds but dili na daghan. Wala na ko'y mood swings ug nibalik na ang akong desire. Desire to, you know. Still dili ko dapat magpa-stress ug maayo kay daya man mo atake. Wala na ko mibalik og work kay maura unya ang rason nganong atakihon ko. And first love making namo after 3 years. Smooth ra kaayo siya. Pupo siya sige na kogmon og basin daw gakasakitan ko. Ako pa'y gaingon nga, love, harder, please. Kung mangutana mo ni Glitter, wala siya gaminyo hangtod karon. Basi nagtagad siya mawala ko. Ang kondo og car gipa-assume ni Josh sa lain. Share lang nako nga naatoy time, gikubi na ako ang cellphone ni Josh ug akong gichatan si Glitter gamit ang phone ni Josh.
Nag-ingon ko nga, Gli, asa ka now. Ning tubag dayon siya nga sa apartment. And then gisin lang nako. Dayon naa siya pahabol nga message, I miss you, babe. Otong ni Ana ko nga, meet me in hotel at 7 p.m. Room 00. Ana dayon siya nga, yes babe, I'll get ready. And then ni Ana ko nga, okay. Ayaw na chat kay naa si Ses ug akong gihide ang ilang conversation. Paghawa ni Josh, ni-text ko niya og, love, nagpabook ko sa hotel room 00. After work nimo, diretso didto. Ulatan tika. And then ana si Josh nga, sige. Excited ko love. Mag-undertime ko. Bisan paghubuan siyang glitter, kung love gid ko niya, dili siya matem. But nag-ready na pud ko sa akong kaugalingon og unsay pwede mahitabo. Nakulbaan ba ako what if malamian gyud sila? Marealize niya nga mas gwapa, sexy, og lamian si Glitter. Sure gid kong maayo sa kama si Glitter. And then niingon si Josh nga, love, diretso na ko sa room. And then nag-ingon ko nga, yes love, room 00 ha. Tagad-tagad ko og hala. Wala gyud nag-text og balik si Josh. Kahilak po nakaayo ko. Wala gid Miss Josh. Walay pulos. Wala na ko mahimutang og kulbaan na kaayo ko. Lingkod-lingkod ko sa kwarto og sige guna-huna nga gilamian na gid tung duha. Maong nag-andam-andam na kong sinina sa bag. And after 30 minutes, kusog kaayong lamba sa door. Nakurat kong maayo paglingi na ko si Josh og gisingot kaayo ug ilhang grabe kasuko. Dayon, niingon siya sa akua, nga unya, nalipay na kaayo ka? So ako nagpaas ifra nga murag wala na kabalo. Ana dayon siya nga, sus ses. Kailangan gidto nimo buhaton? Wala pa jud di ay ka nahuman ana? Anda ni ana ra ko niya nga di gid ko malimot ana. Pero nag-ingon siya nga, mag-unsa man di ay ko para dili ka magduda. And then ang akong ingon niya, bulag na lang ta. Iduol siya og mihag na ko. Ana dayon siya nga dili na to mautro love. And then nag-ingon ko niya nga, nag-unsa man mo dito. And then ana siya nga pagkita na ako niya, nangutan ako og nganong naa siya dito. Ingon siya nga gichat daw na ako. Pero miuli ra ko dito. Ana dayon ko nga, wala ka niya gimingaw di ay? And then nairita ra siya. Giwira niya ang akong duha ka chocolate hills ug niingon siya nga, kani gimingaw ko ani. Ang ending, ako ang na-corner. Bisan pa di ay ugukara ng laki, kung dili gid siya, wala gyoy mahitabo. I remember sa ginasuyo kong Josh. Gipray na ako sa Ginoo kung mubalik pas Josh sa akuha. Ug unta, dili na niya pasakitan og i-love ko niya same as before. And then God answered my prayer. Less than 24 hours me, hangyo na si Josh nga mubalik ko niya. And God never fails. Naglantaw gyud ang Ginoo. Sa gugma, everyone does things that hurts the other person. So there is really no right and wrong. You just have to decide what you are willing to forgive. Karong February 18 will be our 9th wedding anniversary. Kinsay nagdahom nga buo gihapon mi sa akong pamilya. God is so good. Unta tagaan pa ko ni Lord og 10 more years. 20 more years para mauban na ako ang akong pamilya.
Salig lang ta sa Ginoo. Thank you kaayo sa pagsubaybay sa akong story. Bag-o lang gid nako nabasa ang inyong mga comments sa part 1, 2 ug 3. Gibasa nako na isa-isa og makahappy nga maka-inspire mo. Laban lang taani mga inahan. Buhi pa ko oy. Wala pod ko gipabarang. Grabe inyo naman kong patyon. And by the way, thank you kaayo sa mi-advise, mi-share sa ilang opinions o suggestions o mig-open up sa ilang kaagi na sama-sama sa akong naagian. Group hug ta ninyo og ayaw gyud o give up. Princess. Ug mao kana ang atong confession karong adlaw mga Kayusan Freedom Board. #bakit kung sino pa. Salamat sa inyong kanunay nga pagsuporta ug ang inyong kanunay nga pagpaminaw.